Ari mga idol, naglata pa tang mga idol oh. Mga idol. Hapit na makita ang resulta ni naganig design mga idol. Pero mga idol, nakasugod na tao doon. Okay. Hapit na dyan na human ang atong trabaho, no? Karon mga idol, kaya nga mong isuunan ni sa YouTube man, pero sa YouTube wala tayo molding, pero among isuunan og butang og molding, mga yan ba? Mo ni sa YouTube wala gyud molding ni sa YouTube among isuon nga kublay aring suga diri. Ya kini among gibutangan og molding, so ayan naman ko. Nilot pa tanawon. Mga idol, tanawa lang inig command mga idol, inigsiga na inig suga mga idol. Karon mga higala, mga idol, nahuman ni gid trabaho no. Nya ato ning videohan ni kagabi. Napay CCTV to nga oh, CCTV kay ang suga na namas lawom. Ini kagabi ra gini maklaro na to ang kanindot mga idol. Kumano man ni gid mga idol oh. Pasiga ako na suga may, suga dia may. To ara. Apa na? Ang gadag bida, moro ni gadag bida oh. Ano kinito na no? Oh, botangi. Pinisperda ha? Nara jud. Iya gani akan dengan gahubo na to. Ha? Gahubo to. Hindi ka mo counted na. Di gid. Puhag nga biloy. Moro gina-impact sa suga gyud, dili jud kay kusog. Pero gwapo kayo kanang magdisco ba kanang dunay kalingawan ba dunay birthday din pag mo ng suga